Hello mga kabisaya! Welcome to our channel, BTV! Ito, gusto niyan ba? Ala sila. Kayo bugay ka ng chisme. Ala sila. Kuan daw, kana daw mag-birthday karon. Dapat daw patulukan og kuan. Dugo ba ni mag-iog manupati-pati daw kay kuan daw na anang good luck. Good luck? Oh, Usa ka daghang good luck na makuha to ana. tadagan daw. Jay ba? Oh, Chris Ford! karon jud nga mag-birthday. Dali, Chris Ford. Mo day na daghan day good luck kung magkuan dugo. Oh. Dali, Chris Ford. Manakop tag manok. Ate, Oh, dara. dai. Magyaw na ta. Ang mga nakot na tayo na. Oh, para daghan kay ikaw good luck do.